Ang Maramag Water DRPS2. District usa ka government-owned and controlled corporation kun GOCC nga namugna pinasubay sa Presidential Decree 198 nga mao ang Provincial Water Utilities Act aron sa pagserbisyo kaninyo pinaagi sa limpyo nga tubig. Ang atong ginabayran sa atong buhatan mao ang pagdala og pagserbisyo gikan sa tuburan kun water source ngadto sa atong tagsa-tagsa kakabalayan. Busa giawhag ang tanang mga konsumante nga magpakabana pinaagi sa pag-report sa mga leakages aron ma-repair kini sa atong mga kawani aron malikayan ang pagkausik niini ilabi na gayud kung aduna kamoy mahibal-an nga nag-illegal connection tungod kay supak kini sa balaod nga anaa sa Section 8 of Republic Act number 8041 anti-pilferage ug sa Section 3 Protection of Water nga makita usab sa PD 198 kay kun mapamatud-an adunay silot ug penalidad nga ipahamtang. Giawhag usab kitang tanan nga magdaginot og tubig kay bililhon kini ang atong winaswasan nga tubig panahon sa paglaba mahimo kining ibisbis sa mga tanom paggamit sa palanggana or balde kung maligo o manghugas. Ato usab bantayan o tan-awon ato mga metruhan sa tubig kung safety ba kini o wala bay diferensya. Pagbisita sa atong buhatan kung aduna kamoy mga pangutana o bisan unsang concern o tawag sa atong hotline number 0916-455-1126 o 0967-950-2070. Daghang salamat sa inyong kanunayong DRPS2. pagsabot o pagsuporta.